Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Singlet kini atong nga broadcast malabay man sa gamanan teknolohiya sa internet. Live mo kamo karon sa tibok kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. Og labaw tanan live kita sa lain nga Hope Radio stations o bisan pa man sa ubang stations nga ginatamok kini ato nga programa. Bueno mga pinangga, nining kahaponon, aduna kita bisita tungod kay nagpadayon ng atong seminar sa stewardship ug sa ministerial. Hangtod karong panahona o gihulaman usab nako si Pastor Judibin Cabil, usa sa speaker dito sa Long Vine Radio. Bueno, pero ihatag sa nako sa iyang panahon. Daghang salamat, Pastor, sa mao nga imbitasyon o lipay kay ko nga makauban na po diri sa ato ang regular nga programa sa Pangutana, Pastor. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, mayong kadlawon sa tanan nato mga suking tigpaminaw nining ato ang nindot kayo nga programa, Pastor. Bueno, amo nga dako nga pagtahod sa mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalo mo sab sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o usab kang Sir Chimuel Almosera nga ato usab nga treasurer. Welcome kamon tanan og andama ang inyong mga pangutana o mas maayo nga manawag mo live aron usab matagaan nato og panahon og maka-follow up usab mo sa inyong pangutana. Apan sa dili pa hangyo nako si Pastor Cabil sa paghatag usab sa pag-ampo. Okay, mga higala mo kaigsunan, ato ido ko atong mga ulo alang sa pag-ampo. Dalaygo na mo nga Dios nga nakas mga langit, salamat kay Amahan ining kahigayunan nga kami makahimo sa pagtuki sa imong balaang pulong aron o Dios amo masabtan ug nga kami madugangan sa kaalam ug kahibalo sa imong nga pulong giyahi ang matag usa kanamo nga amo ni mabalon nga kahibalo aron maandam pod mi alang sa pagpadayag sa amo nga manluluwas makapamauli naming tanan o Dios di as langit noong puloy-an. Salamat niini nga kahigayunan, salamat niini nga pribilehiyo kini among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. So, Pastor, naamang gyud kay programa diha sa Baguntas Church kay si Pastor Gabriel, mao man ang atong church pastor dito. Pero pwede ba, Pastor, masulti nimo kung unsaong pag-access sa Facebook account nga diin ma-live o makita nila ang programa sa maoni mong program sa Baguntas Church? Daghang salamat, Pastor, niini nga kahigayunan, no? Alang sa ato nga mga suking tigpaminaw, ang Bagunta Seventh-day Adventist Church, doon nata karoy gitawag natog CMM or Church Media Ministry, diin ma-access ninyo kami sa pag-open ninyo sa inyong Facebook o niya diha sa search portion i-type ninyo ang Long Vine Hope Studio. Then i-click ninyo ang Long Vine Hope Studio, diin naa dihay logo sa Long Vine Hope Studio. Ug nya ma-access ninyo ang tanan namo nga mga programs diin sa Long Vine sa Baguntaas SDA Church. Doon natay live coverage sa tanan nga mga religious programs gikan sa midweek prayer meeting, ato ang Vespers prayer meeting, ato ang Sabbath school, our worship ug ato ang Adventist youth nga program. Ug doon na pud mi programa, Pastor, nga gawa sa Sabado, no? Doon natay sa matag alas 5, sa matag Biyernes, paingon nga to sa alas 6:30, doon natay AWR updates, Adventist World Radio updates, din diha hisgutan nato ang nagkadaiya nga mga issues, doon natay issues sa health issues, doon natay Adventist news, sa update sa tibuok kalibutan sa Seventh-day Adventist, o ingon man usab ato ang Church Insight nga portion, Pastor, din ato diha nga hisgutan ang tipik lang sa ato ang church manual series na siya, Pastor. Okay. Then doon na pud tay panimbaya sa kabuntagon sa ato ang studio. Gamay kay atong studio, Pastor. Igo ra gyud ni siya sa pag hatag lang og buluhaton sa atong mga batanon. And then we have the Let's Pray Bukidnon nga gi-sponsora na sa Central Mindanao Mission, og at the same time live ta ana sa ato ang DXGT Radio Abante, no, sa 92.1 FM sa Bukidnon na siya. Ingon mo sa bang AWR updates, Pastor, doon na tay mga issues nga atong ginahisgutan sa AWR updates, atong health issues. Okay. Una nga pinangga na dungog ninyo si Pastor Judibin Cabil o ako gid siya nga tuyo nga giimbitar diri aron usab
maka-share usab sa iyang nga mga punto. Bueno, naagabot si Pastor Gigil Imong, Pastor, diretso na lang ta diretso sa paglingkod kay niya si Pastor Gigil Imong nga usab nga station manager mga pinangga nga mga kaigsunan sa Hope Radio didto sa Western Mindanao Conference. So karon tudto dato siyang palingkuron diri aron usab makita ninyo ang iyang kagwapo kay bueno ato gawato na to ang una na tong caller. Okay, caller, go ahead. Palihog. Pastor, may hapon. Maing hapon usab nimo di Exxon. Pastor, ako pangutana. Okay? Okay lang ba mag-celebrate o Valentine's? Okay ba mag-celebrate og Valentine's? Okay. Sa ito day. Pero before nako na to bagod Exxon, unsa may imong pagsabot sa Valentine's? Kay ay ngani maguni, usahay ang mga kaigsunan maglalis. Ang uban mingon nga pagano na. Ang uban mingon nga yes pagano ang original na pero wala man ay kahulugan karon. So ato bang kwaon ang definition of term aron dili magkaiyagaw. Alam nimo Exxon sa imong definition sa Valentine's? Kay, karon lang po na ako nabasa, Pastor, sa Facebook ko, at kaning Loper Silya. Hindi ko na ako nalimtan ako, Pastor. Okay. Oo. So, karon pa nimo na ba sa meaning mo pay pagka-discover nimo. Ingani mga pinangga. Ang word nga Valentine's depende na sa imong pagsabot o depende sa imong paggagamit. Mura na siya og kutsilyo nga kung gamiton nimo sa maayo nga pamaagi, pwede nimo igutad sa utan, pwede igutad sa karne nga baka. Pero pwede sa nimo himuon dautan nga pamaagi, nga pwede nimo igutad sa baboy, pwede sa nimo ipandunggab sa tao. Mao na Pastor Kabel. So nagadepende sa mga punto nga ato nga iyang mga pagsabot. Example, Exxon. Naibalo ba mo, Exxon, nga ang pangumusta nagamit ka na sa pagano kaniadto? Okay, na ako'y artikulo na basa nga ang word nga pagpangumusta gimong gunitan ng pikas kamot sa imong kauban o ga-share ka og power. So therefore, sharing of power. So gigamit sa mga pagano. Pero karon naghuna-huna batang nga kung mangumusta ta, nag-share ta og power? Wala man. Di ba? So sa ato pa, pwede gamiton kaniadto sa pagano, pwede usab gamiton karon Pastor Sa mga Kristohanon. Yeah, Kristohanon. So ang word nga Valentine's sa sa mga bata, pag-share sa gugma. Wa magunahuna ang mga bata nga gikan na kang Valentino. Gikan na niadtong mga tuiga, gikan na wa maguna mga bata. Ang ilang nga punto mao ni ma-share nila ang gugma ngadto sa iya nga kauban. So mao bitaw nga bisag kung sa nga buhaton, pwede nimo magamit, for example, kani akong gigamit ako nga illustration kani adto sa gitawag natong sa Christmas nga ang Christmas wa na ri kahulugan nga pulong alang kanato karon sama sa gitawag nato og Saturday nga gikan sa word nga Saturday, word nga Sunday gikan sa word nga Sun's Day, Monday gikan sa word nga Moon's Day. So gikan sa mga pagano nga mga pangalan. Pero hantod karon nagamit ana, pero wa magpasabot igsoon tungod kay nagamit ana nahimo natang pagano. Kay ang word nga Saturday, nagikan sa word nga Saturday, wa na nay kahulugan sa atoa. Mao kana ang gitawag nato og Valentine's Day. So sa atong kapanahonan karon, daghan lang nagsilibra sa Valentine's Day sa unod-nun nga pamaagi. Ang uban mo nagunaw na magud Pastor, na sa panahon sa Valentine's Day, ang uban mag-date, Pakikilawas. Yeah, correct. So sa ato pa, nagadepende na sa imo nga gitawag na to og motibo. Kay kung imo magong pastor nga imong i-do-away, now di na magina nimo malikay sa gasa nga eskwelahan, naa na siya karon. Pero ang mga bata atong tuluan nga kana ang atong iselebrar ang sharing sa gugma. Pila ito ka klase pastor ang mga Greek word ana, mga upat, pastor. Upat no? Unsa na siya? Agapi. So, unsa na siya nga klase nga gugma? Gugma nato ngadto sa Ginoo. Nga gugma ngadto sa Ginoo. O napay unsa sa kaning Eros. So, unsa na siya nga gugma? Muna siyang erotic. So, ang imong pamaagi sa Valentine's Day, kung iyon ka nga, ang akong pagsilibrar ani is more on agape, akong gugma ngadto sa Ginoo. Kung asa ako isig katao, more on philia, meaning brotherly love.
Pero kung ang ubang tao mingon nga kani ako nga Valentine's is eros. Wow, kabang makabalik sa ang word nga eros, diya na-create ang word nga erotic. So, unod nun. So, nagadepende sa imo nga pag-define na isip nga tao. Paano ba siya, Pastor? Mura ba o uwag-uwag lang? Tinood na siya. So, bula, nakay pala Sister Jean? Jean Durmedo sa South Cotabato. Matunong kong sabat ang pastor na kay family life, celebration man, duwik, ya, plan kung nag-singing heart, ya, basing mga Mr. Fred or may tsuhan may ba sa upan nga member. Mao. Pero actually, so, nagadepende na kay nayuban nga literal kay ilang pagsabot, ang uban figurative nga pagsabot. Kay sige ba tag ingon nga kanang I love you with all my heart. Pero kung imong i-literal igsoon, naabay kanang pila di imong heart. Kasing-kasing nga mulugwa. Oh. I love you with all. All. Oh, Tanan. ang question na, Pastor, may mo love? Ang kasing-kasing o ang mind? Mind. Mind. O sa mga function sa heart? Mo pump og dugo. Mo pump of dugo. Ang mind? Ang mind, muhuna-huna. Muhuna-huna. So, mo ingon ba ta igsoon nga sayop ng I love you with all my heart? Nga dili ba ang heart mo nag-love? Ang mind na di ay? It is a figurative of speech. Figure of speech siya, Figure, Pastor. oh yeah, figure. Para sa akong pagsabot, Pastor, mao ni, ang heart nag-represent siya kinabuhi tungod kay mo pump siya dugo nga mao'y nagpabuhi sa tao. So pag ingon nga I love you with all my heart, but ipasubot gihigugmak ta ka sa tibuok na akong kinabuhi. Kinabuhi. Oh, that's it, no? So, sa Valentine's igsoon, nagadepende sa imong motibo, nagadepende sa imong mga perspective. Mabitaw nga ganina, sa wa pa ka wa pa ta nag-start, nangutan ako kung sa imong pagsabot or definition sa word nga Valentine's. Kaya sugin lang ko kamo igsoon, kung unsa may imong definition niya ng word nga Valentine's, bisag moingon ka pa og pagano na igsoon, kanang mga tao karon wa na magunahuna kana gikan sa word nga pagano. Wala na nay kahulugan sa ato nga mga punto hantod rong mga panahona. Mismo gani ang kutsilyo, Pastor, gigamit mas pagano. Yeah. Oh. Ay mo ma-imagine bot pasabot kay gigamit mas pagano. Di na lang ta mo gamit ang kutsilyo. Ato na lang ng ritsong inkibon, di na nato gutad-gutaron ang gusto natong gutaron. So, balik ka na mo, Sir Jean, kung na kay i-follow up. Okay na, Pastor. Klaro kayo ang kasaysay. Salamat. Sige, salamat sa Gus kung wala na kay follow up, no? Atong tanaw din ni Pastor kung gisaning nadiri. Nadini si Christine Yagaw. Hello, mayong hapon sa tanan. Labi na kang Pastor Chris, happy watching from Hong Kong. Hong Kong. So gikan sa Hong Kong usab, no? Salamat, Christine. Nasa din si Andy Gundran. Hello, maayong hapon sa tanan. Na din si kinsa ni Pastor? Michael W. Ayun siya, maayong hapon, Pastor. Timbaya nako ang Sogosio family nga naminaw karon sa Lower Lilingayon, Valencia, Bukidnon. Oy, God bless. Silingan ako ni Pastor. Ako ni silingan, taga Lilingayon. Then, niya po diri si Shalina Lini. Hello sa tanan. Maayong hapon, Pastor. God bless us all. Okay. Tawag lang mo igsoon ha. While nga gabas ami din aron matagaan na tong panahon di sa nang naadiri. Si Ramsel S. Winsislao. Hi, Pastor Chris V. Good PM. Great cause mga Winsislao family and Soringa family dira sa Camotes Island ug sa akong uyab. Nga si Rosel Baltasar. Mo ni mag-celebrate, Pastor, og Valentine's. Kapalangga ba gid Pastor? Kamo dia na ito ya basi inyo pa nang gitago-taguan na. Oh, yang uyab nga si Rosel Baltasar nga naa sa Pulo, Jeddah, Saudi. Now, si Dr. Ramses Rams Winsislao ni from Cebu City. Oy, from Queen City of the South. So, salamat no. Niya sabi ni Si Annabel Tumampos Lagata. Hi, Pastor. Maayong hapon. Watching from Dubai. Oh, di basa-basa ni... di lagyo gini atong mga kuan dinhi, kauban. Then si John Tadeo. Maayong hapon, Pastor. Si... So, anak ni kuan, brother nga Tadeo. Uraga tungyagi dinito siya sa laing lugar karon na nang Brugnas, Thailand man tingali. Ako na bantayan. Oga nasa dinhi si Prince Tanjay mayong hapon kaninyo Pastor Chris og mga kapaglaom watching here from Gyeonggi-do province. Ano Gyeonggi-do province sa nas Pilipinas? So mura man ni og Korea tingali ni Pastor kini nga mga ngalanan ni Gyeong mga Gyeonggi-do kanang dagang gay ni letter G Koreana, ang dagang og letter Z og V
Rasya na. Rasya ba na? Kung daghang letter H, si H, abot, chick, bina natay ikaduhang caller. Ato dawaton, ikaduhang na to nga caller. Go ahead, palihog. Go ahead, caller. Ayaw lang paminaw sa imong monitor, sa imo lang cellphone aron dili ka malate. Okay? 1, 2. Hello. Okay, go, palihog. Pastor, Sige, John. ang pangutan ako, Pastor, may pangutan ako. Kanang, di ba si Adan o si Iba, dito sa tanaman sa Eden, itagaan sa Ginoo nga dili ka magkaon sa itong mga kahoy na bibili. Karon, yabot ang bitin, ang pangutan na nila, ang pangutan na ko yung ini. Ikaon man si Adan, kinsa man ang bitin yung nga dili ka makaon, nga makaon ka, makaon eh. Ang pangutan na, kay ikaon man sila si Adan o si Iba, kinsa man ang ilang isunod, ang Diyos ba o ang Yawa. Ikadoro kong pangutana, na maro'y nagtudlo ron nga ang baboy makaon na, kinsa man doktrina ay ilang isunod, sa Diyos ba o sa Yawa. Ay, salamat, Exxon, no? Ang tao ra ba, kapastor, una nahulog sa kaon. Nga karon ang nalisan na sad kamo ang kaon. Kaon ra yapon. Oh. So, ambot ni nga kaon niya. Si Jesus Christ, pastor, sa panahon nga dinhi siya, gitintal sa siyawa, kaon gyapon. Correct. Ang bato himuang nga Tinapay. tinapay. So imo makita now. Nangutan naman ka kung mahitungod sa kinsa ang nagtintal kanila ug panahon sa pagkaon. Ang abrihan ang Genesis kapitulo 3. Mo ni ang giingon ni sa Genesis 3. Atong ipabasa ni Pastor Kabil. Ang maong punto mo ni ang panahon sa pagkahulog sa tao. Okay? Uno ngadto sa 5. 3:1 ngadto 5 nya igsoon. Karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og nag-ingon siya sa babae, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan nga kahoy sa tanaman. So break sa pastor. Kinsay nag-ingon nga dili makakaon ang Dios. Diyos. Dili ka mo magkakaon. Sige, padayon. Versikulo 2, og ang babae mitubag sa bitin, makakaon kami sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. 3, apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon niana, bisan maghikap niana, aron kamo dili mamatay. Mamatay. So kibali na ay balaod. Okay? Wala na din na ito lalisan kung unsa ba itong bunga, makahilo ba itong dili. Ang importante, atong sabtan nga ang Diyos adunay sugo nga dili kaunon apan ilang ginakaon. Subay ko no, 4 nga to 4. size. Og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kay ang himbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga bukas ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. 6. Og sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kini makalipay sa mga mata og nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao, mikuha siya sa bunga niini og mikaon og gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya. So imo makita mga pinangga nga kaigsunan. Kay kini siya nga style sa pagpanintal sa yawa, mao gyapon nga style sa panahon kang Ginoong Hesus. Kung imo nga nagibasa ni Pastor Kabil nga maayok nga kanon, so ang gitandog diya ang pride of life. To no? Pag-abot ba ni Jesus Christ, giingon siya ang yawa nga gitawag nato og ihatag ko ni ang tibok nga kalibutan, musimba nga lang ka kanako. That is gitawag nato gitandog ang pride of life, pastor, no? O kining makalipay sa mata, lust of the flesh, nasa gitawag nato lust of the eyes. So imo makita igsoon nga kung balik ta karon kanang imong giingon nga baboy igsoon, ang Dios mangyud ang 5 minutes na bilin, ang Dios mangyud ang nagsugo nga ang baboy dili ipakaon. Pero naay mga tao karon panahon na igsoon nga di ta ka-expectar nganong naapag yung religious sect igsoon nga nag-promote nga ang baboy makaon nga bisag huruton ni magbasa ang Genesis ngadto pinadayag pastor. Wa Wala magitay. gyud kay makita. Wala gyud makita nga nag-ingon diha nga ang baboy makaon. Naalantay sila yung mga bersikulo nga Pipila. nga gitawag na siya pastor og rhetorical fallacy. Yeah. Oh, na ang mga gitawag na tong mga misinterpretation sa ilang pagsabot sa balaan nga kasulatan, no?
So mga pinangka, no, ayaw mo ka ulaw, pwede pa mo, abre pa itong mga linya, pwede mo mutawag, ug tagaan na to, og pagtagad ka ng inyong mga pangutana. Balik ta din ni Pastor, kung kinsa niya na adire. Niya dinhi naminaw si Bonjour Dicia Arnaiz. Yan siya, more power, pangutana Pastor. God bless, watching here in Kingdom of Saudi Arabia. Then si Freddy Rhodes, si Pagan Ido. Yan siya, God bless sa pangutana Pastor. Og sa tanang naminaw, og sa inyong duha, Pastor Chris, watching from Australia. Ay, how are you today? Today. Sa atong Mga na Pastor, kaya yung tingin ang pronunciation sa Americans o sa Australia, lahi-lahi. Lahi. O, payog, how are you today? Anya ka na yung say, how are you today? How are you today? So, ingani bitaw nga pinangga mo na nga dili mo mabalaka nga dili ninyo maay pagka-pronounce in English kay Lahi-lahi. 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 O, kung atong ibasi sa Amerika, dagag sayop sa Australia. Kung ibasa sa dato sa Australia, dagag sayop sa Amerika. Bueno natay nain nga caller, go ahead. Hello. Hello, go. May hapon, Brad. Nakipangutana about sa connected sa katong original sin na si Adan o Eve na nakasala. Okay. Ang akong pangutana kung si Eve nakasala ang iyang baba, nganong ang gitonglo ang iyang magtaguangkan. Okay. So, ang imo nga pangutana, nga ang baba mo'y nagkaon, unya ang taguangkan mo'y natunglo. Ingan ni mga pinangga? Nasakit. Nasakit. Moingon ni guban, as ang logic dia. Ingan ni mga pinangga, no? Mo nagingon nga, ngano nga ang kamot mo'y nakasalan, tibok man lawas mo'y sunugon. Diba? Sa panahon sa ni Adan, ni Kuan, ni Noah, ngano nga naipipila kasala, ganun tanan man ilumos, pati pang mga mananap. So, ingan ni mga pinangga, no? Dili man nimo ma-question ang judgment sa Ginoo kung unsa ang iyang mga pamagi, pero ang atong nasabtan mga pinangga nga musangko gyapon sa kamatayon. Mao bitaw sa panahon nga mukaon ka, mamatay ka gyud. Kay ang Roma 6:23 ningon, ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. So di gini mo na siya ma-question ang Ginoo kung unsa iyang mga pamagi. Pero ang maayo nga mensahe Pastor is ang Dios naghatag og Gracia. o plano sa kaluwasan. So, ingana ang atong makablagan ninis bala ang kasulatan igsoon nga mga punto. Follow up, Sister Aiken Canoy sa Cagayan de Oro. Kanang ang giingon ng God sa Exodus, sir, na kung ang baba makasala, ang baba ang magbayad, o ang mata nakasala, ang mata magbayad. Pero ang gitonglo, ang taguangkan mo tong si Eve, gitonglo ang iyang taguangkan o nagkatalinugot siya o nagsakit ang iyang pagpanganak. Okay. So, dagan salamat niya, Nixon. Ikaw nag-refer sa Exodus 21:24. Paliw ko na ba sa 21:24? 21:24 sa Exodus, giingon dinhi. Uy, lang, 1 minute na nabilin. Mata, paspasan tani, mata tungod sa mata, ngipon tungod sa ngipon, kamot tungod sa kamot, tiil tungod sa tiil. Okay. Brother Nixon, ato sang i-break day, ayaw paghawa, mo break ta kadyot, mo balik kita karon tudtod. Go. Lula tanong na magulangan may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na tumutugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa mo kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayon na. Kira na katunga na bitaw ka. Mogid, bisa magidag isa ka page di wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa tong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa gay siya nga mag-andam ta permi. Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Bet kay ka. Ito kayo. Madumduman ni mo na tanan. Sige. Sara ko oras ha. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang bisa ko mapay sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis, pwede daw siya makapil. Ta,
Sige, amping mo ko. Open it to page 365. Niya din si Pastor Gigel Imong, ang ato sab nga station manager sa singala na inyo diha Pastor sa Western BH Hope Radio sa Western Mindanao. Western Mindanao. So pwede na to i-greet na to mga administrator diha Pastor. Alright, to ang kumusta ang tanan nato nga mga nagsunod sa pangutana pastor no. Og nalipay ta tungod sa imbitasyon sab ni Pastor Chris nga sa sige na to og pamati diha sa radio. Nakasit-in ta karon tungod pod sa ato pag-attend din sa convention sa stewardship o sa ministerial. So may pagpaminaw no diha dapit sa area sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, part sa Zamboanga del Norte ug sa Misamis Occidental nga area. Nahibalutang daghan gyud ang nagsunod sa programa sa pangutana pastor bisan diha nga mga area sa Western Mindanao, Pastor Chris. So unsa kay imong gigunitan nga mga program diha sa atong Hope Channel sa Western? Doon na tay mga kita ang nag-atiman Pastor Chris no sa programming din sa Hope Radio na to no. O niya doon na tay mga live na to nga mga broadcast labi na sa panimbaya sa Kapuntagon Pastor Chris. Natay gidala diha from 6 to 7. Naghimo sabta og mga news din no nga mga current affairs nga mga news ug naapod tay mga balita sa kamisyonan mga hitabo dinhi sa Western Mindanao ug bisan pa diha sa dinhi sa South Philippines magkuha sabtag mga event nga atong i-broadcast during sa ato ang 12 o'clock no nga noon prime time nato nga programa Pastor Chris. So daghang salamat no Boy no, mabalik kita sa ato nga mga gatiman nga question kung napa diha ang caller, pwede man siya mo follow up. Kining imong gigamit igsuon nga gibasa ni Pastor Kabil nga naa dinhi sa Exodus kapitulo 21, naghisgot na siya og kining usa ka sayings kanang mata sa mata, ngipon sa ngipon. Gitawag na siya igsuon sa uban nga mga libro og lex talionis. Okay? Meaning to say, ang pain nga imong gibati tungod kay nahimo sa laing tao, mausay pain nga iya nga dapat pagabayaron. So mo nang mata sa mata. O gani igsoon kana gigamit buno atong butong kay balitas caller. Caller, go ahead, palihog. Mayong hapon, Pastor. May hapon usab ni mo di igsoon. Nalagay pangutana, Pastor, ba about sa kining pagpaninda sa mga Adventista. Kaning nganong gibawal man ang mga sigarilyo or ilimnon. So ang imong pangutana, nganong gibawal ang sigarilyo o ilimnon sa pagbaligya? Nga makaubog, no? Sa pagbaligya. Okay, daghang salamat yan ha. So, ingani mga pinangga, kung bawal man gani ang armas, bawal sa ang pagpamaligya sa armas. Di ba, Pastor? Yan na siya mga punto Now, atong tanahon, kung unsa may nga logic behind nini, unahon tani ang gitawag nato og bino. Okay? Sa Proverbio, Kapitulo 20, sa versikulo 1, atong hangyon si Pastor Gigel kamo, imong sa pagbasa ni ini, ang gitawag nato Proverbio, Kapitulo 20, sa iyang versikulo 1, aron ato nga makitaan kung unsay giingon dinhi sa balaan nga kasulatan. Kini nga gisgutan dinhi ni gitawag nato og igsuong David sa karaan nga mga panahon. Okay, palihog. Si Hari Solomon na ni Hari Solomon. Okay, dinhi sa kapitulo 20 sa Proverbio, mo ni ang atong masulat sa verse 1. Okay. Ang vino maoy usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Okay. Og bisan kinsa nga masayop tungod niini dili manggi alamon. Tama gid Pastor Kabil no? Kay bitaw na hini ang bino mo'y usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mo'y sabaan. Kay kani mga hilumon Pastor, sabaan na. May na mo kanta pa so. may na mo kanta. May in English. May in English. Dili mo kanta, dili mo in English, pero sa panahon nga mahubog na, maayo na mo kanta, maayo na mo in English. So, ato sa Taranig Zone, kining gitawag na to Proverbio 21.
bersikulo 20 ni atong pabasa ni Pastor Kabil ngadto sa 21. Iyon diri. Adunay bililhon nga bahandi ug lana diha 23? 23. 23 bersikulo 20 ngadto sa 21. Okay. 20, okay. Kapitulo 23, versikulo 20 o 21. Ayaw pagtipon taliwala sa mga paalainom sa bino. Taliwala sa mga ulitan nga kumakaon sa unod. Kay ang palahubog o ang ulitan mudangat sa kawaladon o ang pagkahingatulog magapasapot sa usa ka tawo sa mga nuog. Okay, so imo makita din ang Pastor Gigel, no? Ganina, nakita na to nga kabalo na siya mag-English, kabalo na siya nga nagana iyang mga abilidad. Dini sa giyo sa bersikulo nga ayaw pagtipon sa taliwala sa mga ulitan. Usually igsoon na abiya dia nganong namay away dia may tabo. O na day mga init ug ulo dia Pastor, no? Sa mga punto nga atong makita unya may tabo di nakatrabaho kay magsige na og katulog. Na kung imong tan-aw na yung view, Pastor, no, na makita nato sa prinsipyo sa balaang kasulatan, so kibali dili gid maayo mag-inom og bino. Okay? So Pastor, dili sad siya ingon nga gitawag og mismo sa siyensya. Yeah. So unsa mang nadiskubrihan sa siyensya, Pastor, mahitungod sa bino? Ang bino actually, Pastor, no, ang science mga kaigsunan o sa ato nga nangutana no nga si Ernie Duayan nagapamatuod nga ang bino wala gyud na say ikaayo nga mabutang nganha sa imuhang lawas, pulos ra gyud na siya kadaot tungod kay alcohol in itself mo daot sa mga cells sa ato nga lawas. Dili gyud na siya mo repair, mo damage. Mao na siya, Pastor. So sa ato pa, Pastor, ingani makako bata nga ikaw usa ka Adventista, unya nahibalo ka nini mga butanga nga makadaot sa lawas sa tao. Siyempre ang logic ana Pastor imo nga dili gyud maayo nga ikaw mamaligya niya na. Nga imong ipahat nga to suban. Ipahat o for Mura example, kag naghilo. murag hilo. Hiluan mo sila. Nanghilo ka suban. Oo. Kay kahibaw ka, Pastor, nga makadaot unya imo pong gipahat nga to sa ilaha. Kana. So kibali mo ra istorya Pastor nga kung bawal sa gobyerno ang droga, ayaw gipamaligya og droga. Kung bawal sa Adventista, na di ka pwede mo inom anang mga bino kay makadaot sa lawas, ayaw sa jud og pagpamaligya. Okay, atong kulo na pabadiya si Brother Ernie. Pastor, kaning Go. akong palwa, Pastor, kining sa ako nakita sa mga tindahan manggod sa mga Adventista, kining mga soft drink. Sa health, akong nakapaminaw kong seminar, makadaot pero ganong gipamaligya ni. Ini mga kwitsaw, ani nga pamagi. Ay maramag bukid nun na ni. Ani mga pinanggano. Mismo ang tubig kung palabian ni mag-inom Pastor, makadaot. Okay? So kanang imong mga quick chow o guban pati imong nangibawan, kung ato ginisan ginuton Pastor, na pa ba katay makaon Pastor imong? Wala na no. Pero nga atong church manual nag-identify gyud mismo ang bino, ang sigarilyo, gi-identify gina siya. Pero kanang uban nga ato nakitaan sa malugar sa quick chow, wala man na ma-identify sa ato nga kuan kundi abolition na nimo Pastor. Magpili na lang yun. Magpili na lang yun ka. Kaya musugot kag madili, tanan butang ninis kalibutan, mismo magyang tubig Pastor. Kung masubrahan, dili ginayo. makadaot. Mao na siya no. So ato makita nga kung ato gyud dumlag yung mabitaw nga ang tubig garon mga mineral na. Pero dili sad sala Pastor minom gikan sa gripo kay naman ay gitawag treated Chlorine. Chlorine, no? Chlorinated siya. So nga na igsoon gamiton lang nato atong mga isip-isip unsay mga maayo mo nang sa Philippians kapitulo 4, no? Ba atong tanawon ba dalikatan nato ang Philippians kapitulo 4 bersikulo 13. Adunay giingon ang balaang kasulatan diha. Atong ipabasa sa atong kauban. 4:13. Okay. Philippians 4:13. Ay no, 4:8. Nagingon ang Pilipos 4, versikulo 8, sa katapusan, mga igsoon, bisan unsang butang, tinuod, bisan unsang butang dungganon o dungganan, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kahalandon, kung aduna may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butang. Bisa unsang butang. Ikaw din mag-analyze ana. Makaayo ba na nimo? Dili ba na makaayo sa imuha? So naay mga punto mo bitaw nga dili ta mo undang og hunong
sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Usbong ko ganina kung gigamit nga ehemplo ang kutsilyo, pwede ba na nimo idunggam og tao? Pwede sad igutan og baboy. Pero sa ibahin pwede sad sa maayo. So ikaw mo timbang-timbang nga gitagaan man tas Ginoo og kining hypothalamus system unsay function pastor ana hypothalamus Mao na system? siya atong frontal lobe, no? Frontal lobe. Mao na siya ang ang judgment center to choose which is good and which is evil. Tungod kay dili tanang butang igsuon nga mabasa sa balaang kasulatan. For example, marijuana, shabu. Kabasa ba kang shabu sa Biblia? Pero balo tayo makadaot na. Unya kay wa may mabasa but pasabot mo gamit ana. Dili gid siya maayo pastor, no? So sa ato pa mo nga gamiton nato ang atong frontal lobe, ang ato nga hypothalamus system na nadiha ang judgment of decision. Okay, follow up Brother Ernie Duayan. Last question. Okay, salamat kayo, Pastor. Kanunay lang po nag-subaybay, nagatanaw sa programa sa Pangutana, Pastor. O salamat kayo nga sa tumag ang ako mga pangutana. Okay, daghang salamat Ernie Duayan sa Maramag. Okay? Si Brother Ernie Pastor, papaminawan nato ni sa ato ang AWR updates ha, Maramag. Okay. Madungog ta, Brother Ernie, sa DXGT Radio Abante. Iyan na ni Honorable Gordon Torres. Gordon Torres. Okay? So, maayong gabi diya sa DXGT. Okay? Kinsa may naa diri, Pastor? Na dire ato ang timbayao, no? Ang naglantaw via Facebook. Na dinhi si M. Jayan Carlo Mancia Panghasian. Maayong hapon ninyo, Pastor, gikan sa KSA. Kingdom of Saudi Arabia. Saudi Arabia. Okay. Nasab diri si Arlene Tabanda, maayong hapon, Pastor. O nasab diri si Nui Montalban, mahait. Mo ba na paglitok anak, Pastor, mahait? Mahait. Ako, mau magyapon na. God bless. Kung nako sa More Amerika, power. basahon ako na, madjait. Majait, mahait. Okay. Na si Ruby Floor, Baguio, Giliano, no? Maayong hapon kaninyong tanan. Nga, Pastor, watching from Malate, Manila. Magandang gabi. Magandang gabi. Yes, Manila. Actually, daghang mga Cebuano dias Manila, Pastor. Mabita nga kung mahimo na lang, usbo na lang unta ang nasyonal nga dialect, no? Ngadto sa Cebuano, kay parte daghan na maging sa Cebuano. Natay caller. Abay na, natay caller. Go ahead, palihog. Paday, Nixon. Hello. Go. Hello. Okay, live na ka. Okay, may akong Pastor. May hapon na sa mo diya. Nictaliri, Tisor Tagarakan. Okay? Paday, Nixon. Oh. Tapos kung sana niya itong leksyon, itong leksyon 5 o leksyon 6. Okay? Unsa magyay kalainan, unsa say kalainan sa sala nga nahimo ni Bukal ni Sar, unsa yung apo nga si Biltasar. Kapag sinuraon, si ni Bukal ni Sar, dati kung pagka ang gobierno ni siya. Isa una, di ba, gitagaan sa Dambu, una na Dambu, katong istatwa nga bulawan ng ulo. Unya sa human, nga na sayra niya ang buot, pasabat na pinagi sa pag-size. Okay. Paday, Nixon. Boy, murag na naputol ba ng ato nga kauban, no? So, unsa ko na kalahian, itong ni Bukadisar o ni Belshazzar, maghisgot og sala. Sa ako nakita, Pastor, magamay og dako nga sala. Parihas. Pareha. So, ang bayad anang duha, Parihas pod. mao gyapon ang kamatayon ni Ginoong Hesus. So, sige bali, walay gamay nga sala, walay dako nga sala atubangan sa Ginoo. Pero ang nakatahom lang mao ni kung imong ikumparar si Belshazzar og si Nebukadnezar, si Nebukadnezar, Pastor, is nakapang kanang hinulsol. Nakamata sa iyang mga kasalanan. Gani kung imong tanaw dinhi sa Daniel kapitulo 4, no? Gileksyon siya sa Ginoo sa bersikulo 32 ko na, Pastor. Okay, atong ibabasa. Ya diri ha, bersikulo 32. Og ikaw pag-aabugon gikan sa mga tao, ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan, mapugos ka sa pagkaon sa balili sa mga baka, og sa makapito ipaagi kanimo kini, hangtod ikaw makaila nga ang halangdong uyamot
nagahari sa gingharian sa mga tao ug nagahatag niini kang bisan kinsa nga iyang hinguyunan. Okay, makita ni Magson na may balatian no nga na gihatag sa Ginoo kang Nebukadnesar aron mahimo siyang humble gani katong sa atong leksyon gitawag siya og kining gitawag og clinical nga lycanthropy. I don't know dili man ko kuan pero mo na gihatag nga nay mga balatian pastor nga Di masabot. Ha? Karong sag Murag iyang feeling animal siya. Animal. Oo. og sagbot. Pero nga na mga igsoon sa diyang na leksyon si Nebukadnesar naas katapusang bersikulo naghinulsol siya atong tanahon ko na pastor. 34 before nato dawaton ang caller. Tiwason ta lang ni pagtubag. Pastor Imong. Ug sa katapusan sa mga adlaw, ako si Nebukadnezar, miyahat sa akong mga mata paingon sa langit, ug ang akong salabutan nahiuli kanako, ug gihimaya ko ang halangdong uyamot, o gidayeg ko o gipasidunggan ko siya nga buhi sa walay katapusan. Kay ang iyang dominyo mao ang walay katapusan nga magmando og ang iyang gingharian gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Nakamata siya, mihat siya sa langit. Nagbalik siya sa Ginoo. Mo ni nakadiferensya ni Nebukadnesar ug ni Belshazzar. Ni Nebukadnesar naginulsol, wa tay mabasa nga si Belshazzar nakapanginulsol. Bueno, natay caller, go ahead baliog. Mga hapon, Pastor. Maayong hapon usab nimo de Exxon. Di ko, Pastor. Naalam ko yung pangutangan, Pastor. Okay? Ang nai-elder, Pastor, ba na pressure siya. Nakagawa siya. Siya, wala pa to. Gihulog siya, Pastor. Okay. Tapos, pag nagawas niya, ang solusyon ko no, pag makabalik siya nga agaan og bahin na magpa-rebaptize. Ya, di man siya masugot, Pastor. Okay. Naabay ay pamahagi na, Pastor. Ang pamagi is naragis church board. Pastor? Yeah, insakto. Si Pastor Kabin na siya programa sa Long Vine nga gaisgot siya sa mga church manual. Iyan ang expertise usab. So unsay solusyon na Pastor kung nga na? Dalhon siya sa church board, hisgutan sa church board, pinasikad sa manual. But Brother Aguilar, let us always ibutang sa ato huna-huna ba nga naagyod sa kinabag-an nga membro sa hunta sa iglesia ang pagdesisyon sa mao nga isyu. So pasabton siya. Doon naman guys sala sa atong church manual pastor nga gi-identify dia nga angay gyud siya nga iparibaptize. Napoy sala nga gi-identify dia sa atong church manual nga pwede ra tong board of censure. Okay. So hisgutan gyud na siya brother sa So church ang board. mag-define Pastor maura gid ang church board. Yes. Okay. So nadungog nimo Pastor Ray, na kay follow up? Brother Ray. Naamang gay Pastor Board mo ingon nga ipa-rebaptize ko, no? Ay nga ni mga pinangga, no? Wala ta kabalo unsay iyang background. Kay ang tanan nga gihulog sa meaning gi-remove ang ilang ngalan. Kay duha ra magud ang entry sa sulod sa simbahan. Number 1, aron masulat imong ngalan didto sa clerk magbautismo ka. Okay. O kung pananglitan aduna sa mga sitwasyon nga dili na makita ang imong mga membership, mao na ang profession by Faith. Oh, by faith. Oh, by faith ba na ang word na? Profession by faith. Okay. So sa ato paigsuon, di man sa nato ingon nga naa siya sa profession by faith kay nga naman Hagbong mo yan. naa may record, makitaan man ang iyang record. So kibalik kay nahulog gid siya, walay lain nga entrance nga mabalik ang imong ngalan dito sa church book record mo nang i-baptize. So rebaptism mo na nga ang pastor nga nag-ingon nga i-rebaptize wala sad siya masayop kay nahulog man siya or na-remove man iyang ngalan. Okay? Balik ka nimo Brother Ray. Wala ilahin lugar pamahagi na, Pastor. Ang church board, magsulat ka sa church board, unsa nga mga pamaagi, kay ang church board mahatag na og guidance. But before that, magpa-council sa pastor. Kay ang pastor Igsoon, mauna ang chairman usab sa church board. Ug ang atong mga pastor is knowledgeable usab sa Bible ug sa church manual. Okay? Wala na ilahin, Brother Ray? Salamat, Pastor. Daghang salamat usab nimo diha, Brother Ray. So, atong tanong pastor kung kinsay naa diri? Niya po diri si ba ni ato scroll. Niya diri si
Si Bonjour Arnaiz. Bonjour di Shaya Arnaiz. Ingon siya, iyang comment, Pastor. Valentine's Day is a pagan practices. It's a celebration of Saint Valentine of Catholic. Always celebrate Hearts Day every day, not only one day. Iya po na nga. Gwapo sa diya nga punto. Kisan nga punto. Pinoon man sa diya nga punto. Valentine's Day every day. Every day. Every day is a Valentine's Day. Pero di lang nato hinunoon nga iyan as Katolik. Kaya kung mayroon tag-iyas Katolik igsoon, for example, ang atong flag, tulo ka star diya, o niya, ang star niya, nag-represent sa yawa nga pulling star. So di na lang ta magtindog-tindog na mag-national anthem, di na ta mutahod. O niya, na may adlaw diya nga, ang uban matupag, pagano man ang adlaw. So may tabo igsoon, mahimot ang pili-pilion na lang nato ang atong pagahimoon. Dahil ikaduha po, Pastor, diha, no? Nindot kayo nga tubag. Ikaduha po diha, para sa ako po nga punto is, dili man lang gud Katoliko ra ang mahibawang maghigugma. Yeah. Love goes beyond boundaries. Yes, yes. No? So, ang paghigugma, regardless og unsa ato ang baruganan, mohigugma gyud ta. So, kinahanglan sa ato paghigugma, dili lang isa ka adlaw. Every day. Every day. Mo pakita ta sa gugma nato nga sa Ginoo, gugma nato sa atong isigataw, gugma nato sa atong igsuon, gugma nato sa ato ang kapikas kinabuhi. Mo na labing mas maayo, no? Nga pailain diri, Pastor. Sige. Si Jonathan Fronteras, yun siya, Pastor, good PM, watching from Thailand. Na ako pangutana about sa unang ulan o ulahing ulan. Ako pangutana if when man makadawat ang isa ka tawo sa unang ulan, ang ikaduhang pangutana if makadawat ba sa ulahing ulan ang isa ka tawo nga wala siya nakadawat sa unang ulan ug when man ibubo ang ulahing ulan. Salamat sa pagtubag, Pastor Chris. Daghang salamat. O kung bayno natay caller ato sa unahon ng caller kay mo man ni atong balaod diri nga unahon nato ag pang-entertaining caller. Caller, go ahead palihog. Pasok, caller. Okay? Caller? Hello. Go. Hello. Padayon. Hello. Hello. Padayon, John. Live na ka karon. Okay. Paro na, Pastor? Para na. Paminaw lang sa imo nga cellphone Igson, ayaw lang sa monitor, kaya monitor mo late na siya. Hindi lang ako, nga lang pero ganang taro ko na Pastor Pastor Ringat at kasuguan makaluwas. So ang imong pangutana, ang kasuguan maluwas ba? So, unsa may atong una na absorb? Ato patingugon si Pastor Imong. Pastor. Sige, Fred. Kadiyot lang, kanang akong klarohon ako. Diri sa Central Church. Diri sa? Central Church sa Iligan. Okay. Pwede ingalan na ko ang ngalan? Ayaw na pag ngalan Igson. Dili man na siya importante ang ngalan, importante ang imong pangutana. So kami ito siya, mangugat kay Panodlo. Ayun ako mga tinutupan sa mga pagkaroon. Tutlo nga ang kaluang buwan dito. Ayaw ko klaro tanong ang kasukuan dito. At kanaw siya karon at kayagan siya ba kayo kasi hindi siya matahag sa mo. So ang imong pangutana, makaluwas ba ang kasuguan? Ang iyahang tudlo, mo itong i-relate mo nga, subuan ko no, magkaluwas, ayok ang mga tudlo, pagkakaplagyan na tudlo, ayok ko no ang tudlo ang kasukuan, kasayan, tungod sa atong gugma, no, kay gumana sa giluwas. Ayok ko no, which is ang kasukuan, at Kristo, mao ko no yung kasukuan. So, mao ko no nga ang kasukuan, makaluwas. So, yung po, klaro na niya, Pastor, kay... Okay. Wala na. Kung basa na theology, no? Ang kasuguan mo na si Kristo. Asam sa kanan mabasa o kung kabasa sukad ng kasuguan mo si Kristo. Si Kristo nakatag kasuguan. Dili kami nga si Kristo mo ang kasuguan. Kaya kung yung kag si Kristo mo ang kasuguan, tama siya, Pastor. Nga ang kasuguan makaluwas, kaya nga naman ang kasuguan mo man si Kristo. Na may giingon ri Pastor, ilang na ako makita tingali pero memorize ni mo na. The law was our schoolmaster. Sa Galacia 3:23. Ato ko na dalagyatan ang gitawag na to Galacia Kapitulo 3, versikulo 23. Na din eh. Okay?
Atong tagaan og pagtagad kining Galacia kapitulo 3 23. Okay, palihog ko na pastor kung nainaandam dire. Okay. 23, bisag gugod na lang tas 24. 25, okay? Sorry mo. Pastor Imong, atong taga-aga panahon si Pastor Imong sa pagbasa sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24 ngadto sa 25. Okay? 24 nagingon, busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron dili matarongon pinasikad sa pagtuo. Apan karon nga ang pagtuo miabot na, wala na kita na ilalom sa magtatagad. Kay diha kang Kristo Jesus kamong tanan nahimo na namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Okay, balik pastor. So, ang ako nga point diri pastor no nga, ang papel sa balaod sa kaluwasan siya lang gyud ang mutudlo nato sa kinabuhi sa mga linwas. Schoolmaster, siya ang mutagad ba sa ato ang lifestyle after nga giluwas ta ni Kristo. Ang kaluwasan, dili gyud siya pwedeng muluwas nato tungod kay dili man siya Ang kasuguan di pwede maluwas. Oo, yeah, I mean, ang kasuguan dili pwede nga manluluwas tungod kay unas tanan sa triune God, ang papel ni Kristo mao ang pagkamanluluwas. Then sa diha nga mutuo ta, ang Juan 3:16 pastor, mao man gisgulo si bisan kinsa nga mutuo maluwas. Sa pagtuo nato naluwas ta diha kang Kristo. Si Ginoong Hesus do na siya mga tulumanon sa mga linwas. Og usas mga tulumanon mao ang pagkamatinumanon Okay. sa iyang kasuguan. So sa ato pa pastor nagpasabot nga ang kasuguan, ang pagbantay sa kasuguan tulumanon sa mga taong naluwas sa grasya pinaagi sa pagtuo. Correct. Gimatarong ka ni Kristo, wala ka gimatarong sa kasuguan, kay ang kasuguan walay dugo nga giula aron ikaw mapasaylo. Kundi ang kasuguan tigpaila lang og sala. Siya usa ka magtatagad. Kay siya may mingon kung ikaw nangawat ayaw pagpangawat. So mubualik yung ka kan Jesus Christ, no? Mao nang giingon ni Pastor Kabilin sa 24, busa ang kasuguan nahimo natong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo. Nga naman, sa diya makamata ka nga ikaw nakapatay, mo maguna magkakakit sa may makaluwas nako. So muagak na ngadto kang Kristo. Siya ang magtudlo nga. Kumbaga, kung nga kasuguan pag mag-istorya, di ko kaluwas nimo, igo lang kung pahibalo nimo nga nakasala ka. So, itudlo ta ka dito kang Kristo. Muna na ang kasuguan na himo mag-aagak ngadto kang Kristo. Na kung imo basahon pagsumpay nang yon. Busa ang kasuguan na himo na atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinaagis pagtuo. So ang mamatarong nato dili ang kasuguan kundi si Kristo pinaagis pagtuo. Pero ang kasuguan igo lang nagsulti nga ikaw nakasala. Mao bitaw pastor nga Pastor Gigil nga pananglitag na kay hugaw sa imong aping. Ang kasuguan mura sa espiho nga moingon nga hoy naiugaw sa imong aping. May buling. Pero, may buling. Bisan saan ni magnusnos sa espiso, di ka na makuha ang buling. Kaya nga naman, ang iyang function mutugan lang. Pero ang espiho mutugan nga adto kang tubig. Diba? So ang kasuguan igso bisan sa mo nugnusnos na pulo ka sugo, di na mapasaylo sa imong kasalanan. Pero ang kasuguan mo tudlo adto ka kang Kristo. Balik kanimo diha Brother Michael. Nawala na sa atong igsoon si Brother Michael. Pero balikan tani pastor kining kang Jonathan Contreras nga nagisgot siya may tungod sa Una o ikaduhang ulan. una o ikaduhang nga ulan. Ang prinsipyo anang una ug ikaduhang ulan pastor naa maguna sa Joel chapter 2, no? Verse 30 32 paingon sa 33. Ug mao ni ang giingon sa Joel atong tadalikitan kamay ang gitawag natong Joel kay dili man gid na siya nga literal nga pagsabot. Ang Biblia naggamit og word nga ulan aron sa pagpasabot nga adunay pagministeryo sa Holy Spirit. Pero kana siya gitagna na daan sa libro 2 minutos kadali mas panahon. 2 minutos ang nabilin. But anyway, ato na lang siyang di na lang nato tagsa tagos basa pastor. I-summarize na lang nato na adunay unang ulan, na ikaduhang ulan, unya kana Joel chapter 2
verse 28 to 29, ang partial fulfillment ana ang Acts chapter 2 verse 16 ug 17. Now kung imong unahon igsoon, nag-refer igsoon na ay function ang Holy Spirit niya na. Now, asa may unang ulan, ang pagdawat sa Holy Spirit igsoon, kabantay ka ng mabautismuhan ta na pastor. Pag mabautismuhan ta, di ba imo makita nga sa kang Kristo gibautismuhan siya, mikunsad ang Holy Spirit. Correct. So therefore, ang unang ulan pastor, mauna ang panahon sa experience na to sa pagbautismo. Okay? Unya imo makita nga gagrow man ni nga atong kinaiya kay di bot pasabot nga ang bautismo na himo siyang magical power nga maldito ka nikalit na dayon kang kabuutan dili nga na proseso it's na a process, oh. process no. So kibali ang Holy Spirit aduna sa say trabaho igsoon sa gitawag natong katapusang ulan. Bueno igsoon, usa na lang ka minuto nabilin. Okay? Ato na lang mga parting statement atong unahon si Pastor Kabil. Alang sa tanan natong mga suking tigpaminaw no sa pangutana pastor. Salamat kayo mga igsoon sa inyong pagduyog kanamo niining kahaponon og salamat kay pastor niining oportunidad nga nakauban mi kadyot nimo. It's a very nice experience mayong adlaw natong tanan. Pastor Giselle. Alright, o sa ka problema, alam ka nako nga makakita in person ni Pastor Pacalares, no? Niya makauban sa iyang episode nining adlaw. Ang Ginoo magapanalangin kayong tanan diha mga sugid tigpabinaw. Mingaw man sa tanin nyo doa. Kinindo mga igsoon mga broadcaster gini sila. Na ang isa dinhi sa Western Mindanao Conference, ang isa naa sa Central Mindanao Mission. Okay, bueno. Din sa ngalan sa mong station manager o sa communication director, kinilawag si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay nga mabuhi. Palihok ko Pastor Imong sa pag-ampo. Magaputa mo dalampanan nga Dios, amo ikong gipasalamatan nining taknaa. Salamat nga ikaw nagahatag ka namo sa pribilehiyo nga makasaysay usab diha sa kahanginan diha sa mga television sets aron sa pagpalapnag sa kamatuoran, labi na sa mga kalibog, sa mga nagalantaw karon o nagapaminaw karon via radio nga pinaagi ni programa Ginoo, dili magpabilin nga tanghaga ang ilang mga nabasa sa Biblia kung dili mahimo kini dunay kasulbaran. Kalagi ni ang mga tanan nga nagapamati karon, nagalantaw, mga FWs nga nagalantaw diha nga imo silang landagan usab Ginoong Dios o atimanan sa tanan nga panahon nga ilang gikinahanglan. Salamat kay karong tubag sa pag-ampo kay tanan mong isalig sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history,
culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.